Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Maadong kontak si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Live, kakisi-kisi, mudugo, pag yun. Agi pag yung katawa, mga manong, mga manang. Unsa gyud problema nato ron mahigala nga gadaghan naman ang misdiagnose ninyo diha ba? Ha? Unsaon nato daron? Nga kung sa gobyerno daghang korap, musulti naman pod mo nga daghang kayong doktor korap. Unsaon naman nato na ron be? Ha? Maapil ang tao ni mga doktor nga Diyos nun. Ha? Sige lang ampo, buntag ko to gabi, ampo lang yapon. Ha? Saon man nato na mga manong nga nagagamay magyud yung pagsalig sa doktor. Nagistorya na ko about anang dito na mo sa albularyo, magpatutor lang yun mo yun. Ha? Nga, magpahilot para sa sakit. O sa may nahitabo, tungkol na siya kay nagagamay ang inyong pagtuo sa doktor, mga gala. Karon dublihan pag yun. Ha? Ma-admit mo sa hospital, mahimo mong COVID. Saan mo nato na siya ron? Igadi ba higala mo? Suggest ko sa inyo. Kung nagyo mo'y impending, kanang wa na gyud mo'y pag-asa nga dili mo maayo kung dili mo hospital, magpa-admit man gyud mo hospital. Ang kani mga steps ang inyong himuon, kani mga steps nga kung i-suggest sa inyo, ilista. Kay para di gyud di gyud mo ma-diagnose nga, ma-misdiagnose nga COVID. Number 1, ilista ninyo ang inyong simptomas mga manong. Kaya bisa pag-asang korte, mahigala, pag kamo mga pasyente mismo mo complain, mayingon mga, kanino may simptomas na ako, isuwat pagayin na ako. Kung pwede pa, i-notarize mga manang, ipa-notarize sa lawyer, nga kanino may mga simptomas ninyo, daghan magkay libre mga notary public, mahigala, ipa-notarize na inyong mga simptomas. Kung inyo hassle man kayo na, Dok, ikaduha may gala nga panalipod sa inyo kung magpa-admit mo sa hospital o i-misdiagnose mo COVID, panalipod lang yun yung mga gala, is magpatanaw kang doktor. Sa gawas, sa ilang mga klinik, muadto mo dito sa ila, patanaw mo, o ang katubong gatuan mo doktor nga COVID ra po'y huna-huna, disgrasya ka. Pero nakita mo doktor nga, tanaw ninyo nga, Dok, kinahanglan ba yung ma-admit ani Dok? Nabagay posibilidad nga COVID ba yun eh? Nabagay posibilidad nga kuan? Kay balo mo may gala. Daghan kayong mga asymptomatic, walay simptomas. Wala may gibati, wala tanan. So katulad yung giingon nga, gipreso nila tong doktor kay arthritis na himong COVID. Kay balo mo sa hospital may gala. Randomize. Ang pasabot ana ga pag admit ninyo, paitaan mo og kanang RT-PCR, bali swab test. Kung wala mo nga na, kay emergency, i-admit mo sa hospital, i-testing yung gihapon mo. Pero random, dili yung tanang yun. So kung matimingan ka ba nga, nagpositive ka, niyang imong gi-complain kay sakit lang sa tuhod, patay. Mayroon yung kagyod nga, anong gi-diagnose bang ko ato COVID nga, arthritis naman to, humor naman taon to. So, mao ni siya sitwasyon nga ni karon. Unsaon ninyo pag-deny, sa Bisaya sa deny paglimod nga dili mo negative mo sa nga asymptomatic man. So, almost 2/3 sa mga na-COVID positive mahigala walay simptomas. Di yun mo ka-deny na bagay swab test man. Pero hinuon 40% false positive na ang swab test, dili kay siya ma-rely. Ang kanyang mga testing sa COVID may gala 40% mali. Mantay panana kay may atong isaligan. Nga bitaw na nga matingala mo nagadagan ang positive ba. Kay ang swab test, ang RT-PCR naga-rely lang man siya sa mugawas nga antibody. Kung ang antibody sa influenza, which is igsuon sa corona, paminaw ang flu may gala, igsuon na siya sa corona. So, muhimo sila the same nga antibodies.
ang atong mga swab test naga-base sa the same antibodies para sa flu, para sa SARS, para sa corona. So, maski dili ka positive sa corona, kay nag-positive man ka sa SARS o sa flu, na ma-positive na COVID ka na. Mao na siya ang katinuoran gyud sa kanang COVID test, kanang sa swab test. Wala pa'y 100% nga makadetect kung positive COVID ka ba o negative COVID ka ba. Wala. Absolutely wala. Mo bitaw ang mga countries like Italy ni undang, Russia ni undang og testing. Na wala na sila testing. Ang padayon sige testing ron Taiwan, Korea, kani uban mga countries nga bilib pagyapon sa swab, pero the rest of the world wala na mga manang naga-testing sa swab kay klaro gyud kayo nga naay false positive o false negative. Meaning sa false negative may gala, nag-testing ka, negative. Nya after 3 days, after 4 days na positive. Unsa man na? Unsa man na siya? Atik na, dili na may gala. Sige, nag-rely magud taog ka ng testing nga dili siya kay reliable. Urag kuan ba? Urag illogical lang istorya, no? Nag-rely ta sa testing nga dili reliable. Patay kang bata ka. Halos tanan sa medicine may gala. Dili reliable. Mao bitaw ni nga dili gyud mapulihan ang doktor sa computer kay dili man gyud may mag-fix among hunahuna. Ang isa ka sakit, for example, sakit imong ulo, kalintura, gaubo ka, sore throat, lisod ka ginawa. Unsa man pasabot ana? Pareha na, sakit sa ulo, kalintura, sore throat, lisod ginawa. Unsa ba hunahuna nimo karon? Karon ba karon? Unsa ba hunahuna nimo? COVID. Pero daghan kay mga sakit nga na manong. Typhoid fever, flu, kada pa lang ordinary pala. Pneumonia, congestive heart failure, sus. Siguro libo ka diagnosis na siya mga manong. Karon, kung mo rely mo og testing dili kayo accurate, wala pa'y 100% accurate nga testing sa COVID na manong. Basig wa pa mo kabalo ana. Wala pa. So, nag-rely tag unreliable nga testing. Basig ma-positive pa ka nga, negative maunta ka. O na, negative ka pero positive day ka. Diyan niyo makita ang unreliability sa atong mga methods ba. Bisig kinsa, maingon gyud mo, kaming nakahibalo, magnisin na lang gyud kay nakalit lang ning positive ning pagtawhanan wa may simptomas ni. Mo ni siya bitaw may gala nga for the last 100 years, ang doktor nagarely gyud sa iyang panghuna-una. Kung dili maayo kayo ang iyang edukasyon, di maayo pagka-eskwela niya sa medical school, dili maayo ang experience niya, dili maayo extensive kayo ang iyang training, wala, dili gyud makuha ang sakit mga manang. Kuha na siya, muna tininuod gyud ang istorya mga manang. Mao ni siya karon ang nahitabo nato. So, una, silista ay yung sintomas. Ikaduha, kung pwede i-notarize, ikaduha, magpa-check up mo, laing doktor. Bago mo mosulod sa ospital, para sure lang yun mo yun, nga dili na COVID inyong mga sakit. Sa tinuod, sa ubang countries, dili mo kasulod sa ospital may gala without referral note gikan sa usa ka general practitioner. Pasabot ana nga ordinaryo nga doktor sa inyong baryo. Dili mo makasulod sa ospital. Lagi mo note gikan sa general practitioner paingon sa private hospital o kundi ba sa espesyalista. Ingana na sa socialist countries gikan sa England, Finland, Russia, China, tanan na gyud kay referral ana dili gyud ka pwede mo sulod mo diretso sa hospital without referral. Ang nitabo sa ato diri sa Pilipinas, kung ganahan ka magpa-admit katong wa pay COVID, sakit lang ang likod magpa-admit. Kay charge sa HMO, di. Sa itabo. Lain na po ng istorya mga gala. Unang daghang kay nag-bankrupt nga HMO, nga health insurance. So, ikaduhan to. Ikatulo. Naamoy paryente.
nga naay posibilidad gyud nga siya ma-admit kay long standing ng iyang mga sakit ba. Medyo lisod-lisod na iyang pagginawa, for example, magpa-COVID test mo sa kuna. Ang swab test mahigala available na sa halos upat na day ka lugar. Tulo ka lugar nga pwede mo magpa-test. Mahal lang 6,000. Samantalang sa hospital, i-charge mo 10,000. Asan mo? Ana, dito na lang mo dito sa One World Laboratory. Kay kana siya daghang kay na siya branches na karon, tulo na kabuk ang branches ana ron, ana sa Bahada, ana sa San Pedro sa dool sa San Pedro Hospital ug naa dito sa napo dito sa Matina pa siguro na ikatulo. Napa ikaw pat nga dool sa Davao Doctors pero wa ko kabalo sa pangalan sa laboratory. So pwede na mo magpa-test dito. So if ever nga ma-admit mo sa hospital, ano may dala-dala nga swab test ba? Ha? Di pa mo ma-overcharge sa hospital, dili pa mo dugay-dugayon sa kuan, sa triads, ha? Admit mo dito. Ha? Di na po mo masuspitsahan nga COVID positive kay nag-swab test naman mo. So, panagang lang ni mahigala nga misdiagnose mo COVID. Tiyaw mo na nga kung ma-diagnose kag COVID mahigala, di na mo kita sa iyong parinti ba? I-cremate man na yun. Wala problema. Kay ang ebidensya gisunog na. Ha? Kay balo ba mo? Ha? Ma-fake gani ang death certificate. Kana pagkalang diagnosis, estilan. Ha? Mao lagi na. Maingon gyud mo gyud nga di lang politician ang kurap karon na gala, tanan tao kurap oy. Galisod gyud ang tao gyud man gala. Kaning mga reaksyon sa tong gobyerno, knee-jerk reaction ni siya mahigala, ang pasabot ana nga nagkapa-kapa na lang. Nagkalisod na itong kinabuhi ba. Kaya ultimo nga i-aresto kang mugawas ka sa imong balay, 3 meters away, kay wa day ka QR, stilan. Basta ba day mahimo nila? I-aresto ka, dadaon ka dito sa daghang kayong tao kag i-aresto. Di, sa itabuan na, mo samot kadaghan mo positive sa COVID ba? Ay, wala din lagi isip ganing unsay repercussion sa ilang mga decision gani. Ya kay kita usod sa ordinaryo citizen lang ta. Sunod na lang ta basi pag kalisod-lisod tag registration sa QR. Musunod lang ta. Pero kani siya amo botor mga mga naong sa nagdesisyon di ba? Klaro bitaw ni. Tanaw. Allah na ni face mask, na ni face shield, ingon pang Dennis ganiha, kapa na lay kulang. Puro na ta Dracula. Why? Sus, taon, daghan na kayo mga countries, may ni undang na sila ana. Di man napugnan ang COVID. Ang flu gani, may gala, pila na, we knew, kabalo na mitanan, asa na gikan ang flu. It's more than 100 years ang influenza may gala. Nigawas ng mga vaccine, nigawas ng mga prevention, lagi hapon. Nagyapon flu, naghagyapoy mga matay. Wa pa mo kay balo nga sa isa ka bulan, mas daghan pa nga matay sa flu kaysa COVID. Nganong di man mo mahadlok sa flu nga halos pag mag-flu ang isa ka tawo sa balay, tanan kauban sa balay flu. Kabalo nun mo Nya nganong di man lagi mo mahadlok sa flu nga daghan man kay nangamatay na mga manong manang. Nya hadlok kay mo sa COVID. So wala tay mahimo ana. Kung kon pa na, take it as it is. Ang pasabot ana ngita tagpaagi nga dita ma-positive ng COVID. Gihimo naman yun nato tanan. Hugas kamot, kadalihok alcohol. Unsa ra siya? Nipugnan ba ang kadaghanan sa COVID? Wala gyapon. Nga naman yung magtupad ang duha ka tawo. Kauban sa balay. Nga naman yung pareho sila kauban, ang isa ray ma-positive. Ang uban dili. Dili ba sila tanan? Unsa man pasabot ana? Wala. It boils down to immunity sa usa ka tawo may gala.
Nya kinsa may nakasabot sa immunity? Wala. Amo na istorya way pabor na istorya na ko diri may gala. Maski kami mga doktor, maski kami alat protection dito naka-PPE na. Positive lang man gyapon. Mo gina akong obserbahan may gala ba nga magatubang og pasyente. Walay simptomas. Pagkahuman madungog lang ako gi-admit na sa SPMC. Gibutang nga nagtubo ang baba kay di na kaginawa nya patay sunod adlaw. Sa man to nga negative man to. Awa man di ko kita atong simptomas sa COVID. Pila nakalibo akong kita na pasyente sukad atong Pebrero may gala. Syaro. Mao lagi na. Di jud ka bantay gid aning COVID. So, muna ako suggestion. Kay hadlok man gyud kay mo ma-misdiagnose nga COVID, muna inyong himuon katong 3 steps. Isulat inyong simptomas, isulat yun, detail, kung may pa, ipanotarize, ikaduha, patanaw mo blaing doktor, ayha mo pa-admit sa hospital. Ikatulo, ayaw sa mo pag-binisaya lagi, muna akong lecture atong Lunes. Ayaw mo binisaya, in English lang yun sa. Kaya para klaro yun. Kung if ever tumukurte na agyo, klaro yun nga ngano maning na positive man akong papa pag-abot sa hospital gi-diagnose as COVID positive. Unya mo gawas nga negative ang swab test. Unsa man ni siya? Paano siya pangwarta ni o sa ba kay sige naman mo istorya na na to good anto na diretso. O ikatulo, magpa-swab test mo sarili ninyo. Gastuhin na lang yun. Inoon dito sa One World Laboratory mga manong, ang pila sos in town, 1 ka kilometro. May problema po. Imbis nag-avoid mo sa daghang tao, nagkadagan. Kung gusto mo magpa-test nga libre, libo ang tao dito gahulat. Asa man mo ana, may pagmupuyo sa balay. Bisag asa mo, kanang himuon nga ipa-aresto, sus pastilan. Sige, tapukan ang mga tao diha. Kamong mga pulis, makahimo ka mo, pakauno na inyong i-aresto diha tanan. Kaya ninyo na. Sus pastilan. Mao lagi na maghimo og regulasyon, wala gyud una unsay repercussion. Tanaw nato na kung say may tabuan ni may gala. Mo ginay siya basta gani knee-jerk reaction sa mga tigtungod. Mo nang resulta. Dili man mag-observe sa ubang countries unsay na tabo. Sa tibok kalibutan ba kita ray nag-QR ba? Restriction din sa human rights may gala. Muulbo gani ni mga lawyers ani nga sa gihimo nila. Tanaw na to. Kay daghang kay lawyers sa akong Facebook page may gala. Nagasugod na sila og reaction ba ang mga lawyers. Ambot kung saan na nila kay kabalo man gyud sa human rights man gyud ang restriction sa travel. Wala man na siya nakabutang gyud na sa atong constitution nga dili na siya pwedeng hamleting na siya military ko na siya dili na siya pwede. Pinoon pwede mo lockdown kung kuha na siya pero restriction gyapon na siya sa human rights pero tanaw na to usay kuan kay di man ta gobyerno so ulat-latag usay lang reaksyon na karon kato akong suggestion sa inyo para dili mo ma-misdiagnose pag maadbot ika number 4 may gala pag abot ninyo sa ospital ba pabayron na maghapon di mo tana mo sa laboratory Dok, ang imong doktor imong doktor istoryahon nimo Dok, ngano man ni swab test man ni dire dili ko masugot ng swab test. Kay ikaw bitaw akong doktor, nung tanan ko na ay positive ako negative, una ba kay suspetsa nga na ako'y COVID, magpa-test ko. Pero dili ka moingon, laing doktor moingon nga ipa-swab test ko, dili ko pwede. It's against my human rights. Para gyapon gud sa AIDS test, dili man mo matestingan og AIDS test. Di man po mo matestingan og kaning sa tawag anin mga heroin, sa tawag ani drug test. Dili mo pwede ma-drug test kung
wa mo i-consent. Pareha kung sa swab mahigala. Dili mo magpa-test kung wala mo ni consent. So ang inyong attending physician mo inyong pangutanon. Dok, ikuha ta kang as doktor kay nagsalig ko nimo. Naon mo ditso? Unya, ngano man ning gi-requestan man ko magpa-swab test kay pabayron kog swab test. Unsa man di naaday kay simptomas para paingon sa COVID. Kung wala dili na siya kinahanglan. Dili na siya necessary sa akong pag-admit sa ospital. So kaning upat may gala, kamutan tig paminaw nako ihimo para wala na tay allegations mga nang warta ning doktora ni. Gihimong positive akong nanay kay Paskuan daw kuno. Kanang gihimong positive para makakwarta. May nang Clarex gyud kayo may gala. So kamo mga well-informed sa doktor sa kahanginan, kamoy mag-istorya na sa inyong silingan. Istorya katag ninyo. Ayaw mo pasagad o admit sa ospital nga dili mo preparado, nagin mo'y armas. Si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kahanginan. Ang numero na mo nga bag-o mahigala, basig bag-o lang mo namalik o paminaw sa doktor sa kahanginan. Ang numero na mo is 0995. Abrihi ang inyong cellphone, ibutang dito sa na telepono nga simbolo. 0995 414 2609. 0995 414 2609. Before mo manawag live, inyo na daan iplansado ang inyong isulti. Ayaw na mong pangutana. Pwede ko kapangutana, Dok. Ay, nako, Santa Cruz Digos. Na naman ka, live naman ka. Hadritso sa sakit. Unya, eksakto pag-istorya, ayaw dagandagan diri. Katumanggod akong tiyo, Dok. Nagkuanto, gikasal man to sa una. Kano, sama ng tao ng kasal niyan. Oy, wak man ko'y labot. Oy. Ay, importante na ko. Kalendaryo, o oras. Kanong siya nagsakit, tulo ka adlaw. Kanong siya nagsugod, ingani. Kanong siya kauban sa sakit, ingani. Ayaw na lang mga pasabog-sabog sa daplin, kasi natakasabog, di naman kinahanglan na importante. So, tawag, 0995-414-2609. Plansado na daan ang inyong istorya, Ay na mo pangutana kung pwede ba mangutana ay Santa Cruz Digos. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, good morning. Morning. Siya ato doy. Kanay nga kuwang dong, ang 5 days ko dong, ang resulta ko is 5.72. Oh. Nga ako yung maintenance na number blood glycoside 15 mg. Ako pa ba nang i-continue dong? Continue kay nagkuan niya, na-control niya. Basta wala lang kay simptomas nga lipong, mga ana o kundi ba di ka katulog, ana. So, padayon. Okay? Okay dong. Sige. Ako pa dong, BP dong, 130 over 17. Continue ko magyapon niya kung nasaktan. Ila edad ni mo doy? 15 dong. Padayon. Okay? Sige, salamat. Mo'y tawag nga kuan, kinunsihal, dili pang gobernador. 0906-939-6509, tama gyud imong mensahe. Saludo gyud nimo Dok diami sa bukid sa JAS. Jose Abad Santos na may gala. Davao Occidental, Rande Buani. 0920-632 tinuod may gala, dili man ko nag-istorya o ka ng atik dire ba kay ang feedback gabalik man gyud sa ako kung nag-istorya kog atik. Unya kani ako mga pasyente may gala tungod sa kaduol na nako sa ila, musulti sila nga Dok, di ko ganahan na to istorya nimo Dok. Usahay man gud, prangka man kayo po ko dili po way pabor-pabor lagi may istorya mo na modritso gyud. 0920-632 7561, 76 years old, lalaki, Santa Cruz del Sur. Nagkasakit left side nga bahin sa tiyan, between sa left lower o left upper quadrant sa tiyan. O sakit pod pag inom og tubig. Unsa kaha ni Dok? Please advise o salamat kayo. Kung sa imong edad noy,
Wa man ka nag-mention kung normal ba ka malibang o dili. Ha? O kundi ba naaba kay naidugo imong ihi o pula kay imong ihi. So kung wala na sila tanan ay posibilidad nga na kay ulcer. So ako nang imong himuon magpa-X-ray ka upper GI series kay wala may lain maka-confirm ana ako. Kung namoy daghang kwarta endoscopy. Ha? Dili CT scan, dili ultrasound. Ang ultrasound dili makakitaan ang inyong mga tinay, ha? Basig magpataka lang mo. Dok, nakoy dalang ultrasound, dok. Makita ba day ang tinay sa ultrasound? Dili man. 0912-544-5333. 73-year-old babae, taga Malakag. Asa ka ning Malakag, no? 1 year na adtong November 13. Akong pusod magatubo. Kalima nagikuhaan tubig. Tag 6 to 7 liters. Ingon doktor, umbilical hernia, dok. Wa baylain paagi gawas sa paracentesis. Gusto ko makikita sa imo. Salamat. Inganin ni siya nang. Kung nagdako imong tiyan, na siya source. Di lang kay umbilical hernia na siya ang problema nimo, kundi number 1, atay. Dadawat ang imong atay. Number 2, mubo ang imong albumin. Number 3, daot ang imong kidney. Number 4, unknown. Wa ta kabalo. So kinahanglan gyud ka makita og espesyalista. Kung layo-layo gyud ka nang Malakag wa gani og kablog asa ni dapit, mag-adto sa ka sa inyong probinsya, sa provincial hospital. Patanaw ka o ka dili lang kay kuhaan kag tubig sa tiyan. Kay kana siya temporary na siya kay pagkuha nimo karon, pagkahapon na mo tubod na pud ng mga 2 ka litro. So useless nang gihimo sa inyong doktor nga kuhaan lang kag tubig. Tanawon ko asa ang source. Ngano nga ka, possible nga na kay congestive heart failure, kay tigulang naman ka. 0951 65 6 85 82 45-year-old, Hill, taga Dumalag. Sakit ang angkong baga. Kamot ang joint sa baga, sakit kayo, dili makatulog. Trabaho sa bakery. Permi init og tubig ang akong kanunay trabaho. Nag-arthritis na kado. Ang kinahanglan na pain reliever o tanawon po gud taas sa imong uric. Kay kung taas, mag-maintain na gyud kag allopurinol. Number 0909-496-9178, babae, 66 years old. Unsay tambal sakit lapalapa, murag tusukon na. Basta gani tusok-tusukon ang imong lapalapa, naigo na sa duha ka component. Vascular, pasabot ana nga imong kaugatan. Sabi ni saya, ugat man. Sa in English, in artery. Kulang ang supply sa dugo sa imong tiil. Tungod kay kulang ang nabara sa diabetes, for example. Ang number 2, ugat, nerve. Ang nerve naipit dito sa imong likod. Mao na siya nga magtusok-tusok ang imong tiil. Ang number 3, mga manang, kung bata-bata pa kagamay, muna yung menopausal syndrome. And number 4, kung nagasigarilyo ka, muna gitawag og Buerger's disease. Walay makadiagnose unless maadto kag doktor. Adtong doktor. 0996-930-6205, female, 64 years old, pwede to branch painkiller, i-take every day for muscle pain daily. Dili na pwede na eh. Nganong mag-maintain man kag pain reliever? Unsay rason nganong nagainom ka ng mga painkiller? So unsay rason dili na siya pwede adlaw-adlaw ng painkillers. Labaw na gyud ang celecoxib. Dili na siya pwede more than 3 weeks kay madaot ang imong atay. Ang mga pain relievers naga-apekto sa clotting system ug sa imong dugo. Sa imong mga components sa imong dugo. So dili na pwede nga permi-permihon. Naapoy mga side effects sa mefenamic, sa diclofenac, sa mga unsang mga pain relievers. So dili na siya pwede adlaw-adlawon gyud. Ayaw ninyong himuan ng vitamin. 0907-283-1571, 49-year-old babae, Digos, diagnosed fatty liver, grade 1. Karon murag na ay bukol. Ilawom sa gusok, right side. Labi na ko muduko, maglisod kog duko. Mubukol di ay ang fatty liver. Wrong diagnosis day. Wrong diagnosis ni. Wala nakita sa ultrasound nga gihimo sa imo. So,
pag usab og ultrasound kay daghan kayong atik pag ultrasound don. Ako'y magsulti sa inyo nga di mayuhon pagkuan, dili mayuhon pagtan-aw sa ultrasound. I-diagnose na yung fatty liver, na bato sa gallbladder. Ako ni ba na cholecystitis? Kung wa man bato nga galing na ay acalculous cholecystitis, walay bato. Way bato makita. Nya, di pa pud kay balong tanaw kung baga na ba ang panit sa gallbladder. Normal, patay kang bata ka. Mangita mo laboratory nga medyo reliable mag-ultrasound. Dili na siya pwede nga riso lang mo inyong ultrasound. Kay halos tanan na kung tanan corner diri ba? Tanan corner na ultrasound. Kada ultrasound ay corner. Mao na ni tabo ron. Yang katong wala na training pag maayo, mag-reading nag-ultrasound. Stilan. 0997-934-7879. Akong ugangan na operahan cancer sa matres. Kaisa lang siya nakapakimo kay walay bakante sa SPMC. Stage 2 siya, 60-year-old. Unsay maayong buhaton na mudok ay i-continue gyud ang chemo day. Kay ang cancer sa matres sa bagyod, responsive kay sa chemotherapy. Maayo gyud ang iyang response. Naghang gyud kayong remission, nagpasabot ka maayo, wala gyud mga simptomas sa cancer for the next 5 years. So ibalik, okay, continue ang chemotherapy. 0946-239-5881, 66 years old. Malipong wigda o mubangon. Dugo 137C unsa manidok palihog. Ang usa ka 66 years old, daghan kaayong rason nga malipong. Number 1, sa dalunggan ang problema. Number 2, sinusitis. Number 3, sa ilong. Number 4, sa mata. Number 5, kasing-kasing. Number 6, sa atay. Number 7, sa kidney. In town. Unsao man ato na mag-istorya ta maghantod sunod tuig di pa pumahuman sa ipatanaw nag doktor. 0909-476-6869. Nasama til og aluminum, wala gipadugo ug wala patambali karon nagmulmul tiil sakit itunog tiil usahay. Inganin dong. Wa man gibutang nimo kung pila ni kaadlaw na nasamad ka. Dili kinahanglan ipadugo ang nasamad. Kamong napaakan og iro, kamong napaakan og bitin. Kamo dili na siya kinahanglan padugoon. Panahon pa na sa mga cowboy noy. Di naman ta cowboy ron. Cowgirl naman ta tanan. Noon sa man tawo mo napadugoon mong yun. Kisa man nagtudlo ninyo ana di sa sinihan. Kato panahon pa to ni kon ba? Sa to? Si Houston. Panahon pa to, patay na si kon. So, si atong aktor sa mga cowboy, wala gani Marlboro country, wala gani Marlboro cowboy, cowgirl na tataron nung ba? Dagan na kayong bayot. Di na tinuon nga paduguon gyud. Nganong paduguon na ninyo makakuha ba dahil na sa kagaw? Dili man. Makakuha ba na sa tetanus? Dili man. Sus in town, Santa Cruz de Igos. Panahon pa man mo ni Ma'am Bornoy. Panahon naman Ma'am Bornoy ba? Dili mo na siya paduguon yun. Hugasan ninyong on. Pag masamad mo, hugasan. Kanang inyong pagtuo ba nga, mahunsoy, mga mali na panahon. Sus in town, pas lapu-lapo, nga no yun. Sa panahon ni lapu-lapo ba, kabalo na silang hugas o kamot. Kamot. Ang hugas og kanang samad. Dire dito sa ubang countries ato di hugasan kay muunsoy. Agoy. So, masamad gani mo sabunan. Tabunan kung naidugo. Ang purpose sa pagtabon sa bandage para dili magtulo-tulo inyong samad, ay inyong dugo. Ay inyong kuan. Dili kinahanglan og mga kuan, mga hunad-hunad, wala na kinahanglan. Sabunan lang na siya, limpyuhan, adtog doktor kay kinahangman ang number 1 is tetanus. Walay laing kinahanglan oy. Di gani kinahanglan ng antibiotic. Kanang mga antibiotic para na sa mga bayot. Dili na siya kinahanglan gyud. Kadaghan ako ana makita nga pasyente gipaa,
Bisag unsay nagpaak, ipaak ba sa kabit, ipaak ba sa hiringan. O, di kinahanglan ng antibiotic, no? Ano sa ba ko naghatag og antibiotic, ipaak og iro? Siguro sa isa ka adlaw, makita may mga isa ka gatos. Ay ganing hatag og antibiotic isa ka buok, wala man. So sabunan. Pag magsabon, tabunan kung nagdugo. Kung wala, ayaw tabun eh. Tapos una tetanus. Kana kay nasamad ka man sa tiil. Unsa man na siya, nagpasabot ka maayo na siya maabot pagtulog ka semana. Labaw na gyud butang-butangan nimo bitaday, bisag unsa na ipanghundan nimo di na siya maayo ba kay ang tiil. Grabe kay na siya, dugay kay na siya maayo maski pag ayuhon nimo pag sakto pagtahi, imong sabunan, maabot pag yung 2 ka semana bago maayo ang samad. Unya butangan pag yun ninyo mga tuba-tuba, mga hunad, mga sa pagipamutang ninyo, usay butang Colgate pa ibutang, toothpaste, estilan, lana, kulang na lang ng kan ba? Nga luha sa tumoy, mo ibutang ninyo. Ang taon, panahon pa na sa kan ba? Panahon pa na ni Mampor. Okay, 09. So balik ka dito sa imong mag-adto kag doktor dong, ipatanaw na imong samad basig infected, mo na kinahanglan antibiotic. Pero kung walay infection, ano kinahanglan ng kagbayot? Di man ka kinahanglan. 0930-111-5357. Dok, bisag pila katuig pa nimong yaw-yaw sa radyo, mahimong walay pulos para mapuslan imong tingog pagkandidate og mayor para mogamit ka. Mogamit ka namong mga kabos kay maning kamot ni makadaog ka. Dili gyud ko noy. Sorry na lang gyud. Dili gyud ko mosulod sa politika mga manang kay mawala nga akong gi-pledge sa kuan pagka-doktor. Ngano man. Mako naman masagulan na magpolitika. So dili maayo na siya. Ang doktor mudagan pagka senado, wala na sa gamit yang utok kay dili gyud ka wa kay mahimo sa gobyerno. Sus in town. Why mahimo ang doktor sa gobyerno? Hello, good morning. Hello, good morning. Hello, cellphone. Hello, cellphone. Wala na minaw. Good morning. Oh, naraday. Tubag dayon day kay daghan kay nang masuko sa imo gikan sa Digos ug sa Panabog sa kuan Montevista. Unsa man ato? Ang akong pitas silan kasi meron ako January 23 na CSP. Munya, Bakit ang akong silan? ipatanaw ng doktor day kay naay problema sa imong pagsarado sa imong matres. Oh, kana siya kinahanglan gyud ka makita sa imong doktor nagpaanak sa imo. Okay, kay dili ka supposed to be mo sakit. Sige. Kana diretso-diretso pero kusog-kusog po din yung tingog. Okay. Kaning politika mahigala. Maski na sa gobyerno, trabaho sa gobyerno. Among wala ka katrabaho sa gobyerno, makaingon gyud mo gyud grabe ning red tape sa gobyerno. Isa ka dangaw ang papel imong pirmahan, himuong report. Sus, pastilan. Wala kay mahimo. O bitaw na mga utakan nga medical director, wala tangkong. Wala na sila mahimo kay puro man na siya papel ilang atubangon. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, Doc. Yes, what can I do for you? Doc, good morning, Doc. Anang, mga panaong kapudok ba? Akong papa, Doc, 55 years old. Kanya? Iyang as daw, Doc, ay gabalik-balik, Doc, ba? Mag 3 years na, Doc. Usahay, sangap, sa tulad sangap, usahay, kay Padilla. Nasa dentures dahil, nasa mga pustiso? Wala, Doc. Nagakambyo siya toothbrush every 6 months. Toothbrush. Nagkakambyo man daw siya, Doc. Sure na siya, pag sure gyud. Ikatulo, sige siya kaon o bulad uyap ginamos. Wala, kakaon ka, Doc. Ayaw na. Litson na lang ipakaon sa iya. Litson. O ilain. Sa ikaw pa. Wala ba na connection, Doc, ni Agi sa TV, Doc, 4 years ago? Wala. Connection na siya kung naay chemotherapy, na sigig inom antibiotic, o sigig panghalok og chicks. Okay? Mao ba, Doc? Mga kuan di ay. Muna ibantayan. Sige. Malingaw gimo sa ako kay puro istoryang katawanon may gala pero inoon
gusto ko magseryoso niya kay usay po kay daghan man kayong mga kuan, daghan man gud kayong mga komentaryo or magkatawa ta. So wa ko'y panahon may gala. Sige text mo kay among gina-open ang cellphone o mabasa din ako ang inyong mga text. Ayaw mo kabala ka mabasa lagi na si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.